kusina. Ano masay problema nimo? Masahiyas ako ba? Kay sakit ay kong hawak. Murag babali. Bali nga naman mo bali mo na. Iwa magipataman gabi eh. Good, bugat kaayo ka. Ikaw ang bugani ano baos bugani ko gani ano si tinila ano. Kaya tila. Ice cream balik ka mo ice cream good nga. Ay si tila ng ice cream kay makawala na tingog. Gani. Masahiyas ako ba? Kaya kung daari murag mutigig niya akong hawak na kong murag babali man ni. Asa may sakit nimo? Asa may sakit nimo? Batang? Kinti kong batang ari. Ari likod? Oo. Masahiyas ako. Good, wala kay haplas. Ano nabukatan ka na ako? Bukat kay katayo gani. Ano di ako ay sa buka ay. Mukha sa gahaplas sa kusina ha? Haplasi ba? Haplasi Wala niya. paminad ako marag kuano siya kanang panuhot siya guro. Panuhot gani na niya nasubraan ni kabugat nimo. Gani. What's the Ibasahe ko whole body. All body? Oh. Hindi whole word. Pagdali pagdali. Labad ko ulo, sakit kong lawas. Nya si pumatyan. Sakit ko man na Japon. Uy, usa pa na imong gihaplas, usa pa na. Uy, Marag panuhot ko dapat hampulan man jud guro ka. kuhay ko gampol be. Kay hampulan ko nimo para mo rilis yun ng panuhot na ba? Uy, Ay nagupog. Sa may kuno mo dapat hampulan to ka. bugat kay kong lawas na. Sakit kong ulo. Hampulin na good kulab ko, no gaya sa nimo. Uy, sakit kong lawas. Ako wat ay kapurado ba nimo eh? Samang koy lang ngayon, magkakaayo, oy. Asawa ba purado jud kayo mo sige pa jud kuan. Init ikaw pa matchak sa lawas, laban ako ulo, nanap akong hawak murag babali. Kaputok nimo eh. Usa na makadupas ang kamot? Anapon di siya, oh. Ay kasuko ko kasuko. Maninood ka ron. Ay suko ba jud ka eh? Aplas, sige. Abot diri ang kuan sakit are? Are tanan? Sakit kay ikan di ari, sa kumbatang murag Oo, ari babali. pa dapit pa. Sakit po tanan. Ah. Kung buko-buko, og sa may akong batang lab. Ina na ko na mo. Siguro alam. Kailangan jud hampul ba? Lab, O gani hampulan gani siguro ka. akong batang. Kung say laylay kayo, murag babali. Imo, kung gipatamaan ko. Gani si Jayo abot hampulan na ta ka. At ay kang Sa di man nimo. Na hampulan na pagamay ta niya ka. ka, ha? Ha? Pagamay niya ka para maka-scream ta. Dili kay ko maulan, eh. O gani sa kado ka mas di mo kagilti sa helicopter gud. Dili ganahan ng helicopter, ganahan aeroplano kanang ikaw- mo landing. May video kang diskarte ay mo may paborito ha. Dili ari na kung tingkoy na ko kay sakit ko tingkoy. Ang tingkoy nimo sakit kayo? Okay. Batang na ko siguro ah. Mm. Kana murag nagdaan ako paminaw lab. Ha? Nagdaan ako paminaw lab. Gaan ha? Grabe, epektibo jud kay ning hampul ba? Sa kanwa hapon lab. Dili, mga sulti sa kuha kasi tigawangan ba nga dapat ko ni imaw ni ibutang hampol kay dali ko kay mawala mga sakit-sakit sa lawas. Unay Oo, sa kada ka galuyo-luyan mo lawas, mawala ako ng mga kapoy ko sa lawas, ang mga panuhot ko no, mga ma-remove ko no dayon, diha-diha dayon. lab, walang pud lab ha. Sa ano ba na pagtig mo? Wala naman jud lab. Dili naman tikipress ato nga laylay kay lab. Pero Suspect. sabayan ang nako ni inom og ditix 500 may tisi lab. Oo, sa sumalagi sa isa pa dyan mo. So, sana ko ni ba? Usa sa matang ni ron. Ay salamat murag gaan na ko pamati lab. Oh, iti mo sa kay. Iti mo sa kay ito sa lula. Wala na lab. Ha? Murag gaan na ko pamati. Oh, di ba? Nara man di ay ni hampol ram dai kuwang di ay. Oh, di ba? Di na kikayo, di ba? Di ba dito ko lola? Ha? Natawa ako, sige pahampol. Ha? Sige pahampol, batrawa. Asa ka na? Ha? Dagko man lagi nga dahon. Oh! Nga, sabi mo na mo. Wala na pamao na ko lang. Antik ka. Oh! Wala na mo gusto. Ah!